Kini ay good news mga kapuso tungod kay usa ka sugbuanong pari nga naa karon magbase sa Rome, Italy ang gitudlo ni Pope Francis nga mamahimong papal chaplain ug mamahimong sakop sa papal household tungod sa bag-ong titulo nga iyang gihatag sa Santo Papa ngadto kaniya pagatawagon na siya karon og Monsignor John Thomas Limchua. Si Limchua 36 anyos mitapos sa theological studies sa Espanya ug naordinahan sa pagkapari sa tuig 2010. Natapos niya ang doctorate sa canon law sa Roma, diin gitapos usab niya ang diplomatic formation nga mo'y nagatud kaniya sa diplomatic service. Nadistino siya sa apostolic nunciature sa Benin ug Togo sa West Africa ug sa Egypt. Sa iyang post sa social media, mapasalamaton si Monsignor Limchua sa pasidungog nga gihatag kaniya sa Santo Papa. Gipasabot usab ni Monsignor Joseph Tan, ang Archdiocesan Media Liaison Officer, nga ang pagpasidungog sa Santo Papa kang Monsignor Limchua usa ka pagpakita nga nahimuot kini sa iyang mga nahimo.